Ang daang kasabutan, Genesis 35. Ang Diyos miingon kang Jacob, pangandam sa pag-adto sa Bethel ug adto didto puyo. Paghimog halaran didto alang sa Diyos nga mipakita kanimo sa dihang mikagyaw kagikan kang Isaw nga imong igsuon. Busa giingna ni Jacob ang iyang panimalay ug ang tanang kauban niya. Isalikway ninyo ang inyong dala nga mga Diyos nga langyaw. Hinluoy ninyo ang inyong kaugalingon ug pagsulog kamog limpyong mga biste. Mamalhin kita ngadto sa Bethel ug maghimo ako dito halaran alang sa Dios nga mitabang kanako sa dihang nagkalisod-lisod ako ug nag-uban kanako bisan diin ako. Busa gihatag nila kang Jacob ang tanan nilang mga Diyos, lakip ang ilang mga aryos o gilubong kini ni Jacob ilalom sa punuan sa usa ka kahoyng tugas duol sa Sikem. Sa dihang migikan si Jacob ug ang iyang mga anak, giabot og dakong kahadlok ang mga mulupyo sa mga silingang lungsod busa wala nila gukda sila si Jacob. Naiabot si Jacob ug ang tanan niyang kauban sa Luz o Bethel sa yuta sa Kanaan ug didto nagbuhat siya halaran ug iyang ginganlan El Bethel. Ang maong dapit kay didto mipakita man kaniya ang Dios sa pagkagyaw niya gikan sa iyang igsuon. Unya namatay si Deborah, ang yaya ni Rebecca, ug gilubong siya ilalom sa tugas ubos sa Bethel. Busa ginganlan ang maong dapit og tugas sa paghilak. Sa paghiuli ni Jacob gikan sa Mesopotamia, ang Dios nagpakita kaniya pag-usab ug gipanalanginan niya si Jacob. Miingon ang Dios kaniya, Jacob, ang imong ngalan apan sukad karon tawgon ka nag Israel. Busa ginganlan siya Israel ug miingon ang Dios kaniya, ako ang Dios nga labing gamhanan, panganak og daghan, magabaton kag daghang mga kaliwat ug ang uban kanila mahimong hari. Mudaghan sila pag-ayo ug mahimo silang mga nasod. Ihatag ko kanimo ang yuta nga gihatag ko kang Abraham ug kang Isaac, ug ihatag ko usab kini sa mga kaliwat mo kung patay ka na. Unya mibiya ang Dios kang Jacob sa dapit diin siya nakigsulti kaniya. Nag-ugbok si Jacob og handumanan nga bato didto og gibubuan niya kinig bino og lana ingon nga halad. Ginganlan niya Bethel ang maong dapit. Unya mibiya sila sa Bethel ug sa layo-layo pa sila sa Euphrates. Nagbati si Raquel ug naglisod sa iyang pagpanganak. Sa dihang naglisod na gayud pag-ayo si Raquel sa iyang pagpanganak, miingon kaniya ang mananabang, ayaw kahadlok, lalaki gihapon ang imong anak. Himatyo na si Raquel ug sa dayon ng kabugto sa iyang kinabuhi, ginganlan niya Ben-Oni ang bata apan Benjamin ang gingalan ni Jacob kaniya. Namatay si Raquel ug gilubong siya sa dapit paingon sa Euphrata nga karon Bethlehem na. Nag-ugbok si Jacob ug usa ka batong handumanan sa iyang lubong ug kini anaa pa hangtod karon. Unya mibalhin si Jacob ug nagkampo siya sa pikas nga bahin sa Tore sa Eder. Samtang nagpuyo si Jacob sa maong dapit, nakighilawas si Ruben kang Bilha, usa sa mga puyo-puyo sa iyang amahan. Nakabalita si Jacob niini. Kini ang 12 ka anak ni Jacob. Ang iyang mga anak kang Leah mao sila si Ruben, ang kamagulangan, Simeon, Levi,
Juda, Isakar, ug si Zabulon. Si Jose ug Benjamin mao ang mga anak ni Jacob kang Raquel. Ang iyang mga anak kang Bilha nga ulipo ni Raquel mao si Dan ug si Neftali. Ug sa kang Zilpha nga ulipo ni Leah mao si Gad ug si Aser. Kini ang mga anak ni Jacob sa didto pa siya sa Mesopotamia. Miadto si Jacob sa iyang amahan nga si Isaac didto sa Mamre duol sa Hebron. Diin nagpuyo si Abraham ug si Isaac kaniadto. Si Isaac nag-edad na og 180 ka tuig ug namatay siya nga tigulang na kaayo ug gilubong siya tipon sa iyang katawhan. Ang naglubong kaniya mao ang duha niya ka anak nga si Esau ug si Jacob.